What's up mga kaachok? Welcome back sa akong channel. Aduna na puntay video karon. Magpasingot na punta mga kaachok. Second session nato sa ato ang boxing meets. Napunta diri sa crib ni Wata Alright, ni Algis crib. Mingaw meron kay magtuluro mi kabuk. Dulat na mo mukha ba isa si Rolly Boy. Si Rolly Boy the Great. Kato day si Rolly mga ka-achop, nakatry na dito siya boxing. Pero edad niya mga kuan pa daw siya to, elementary. Bantog ra murag sweeto-sweeto gamay manumbag. Luto na pud si Wata Alright. Wata Alright. Wow. Kalami. Sabaw na sad. Kaluga. Patostan siya mga ka-achop. Alright mga ka-achop, sabaw, pork, sabaw na ito mga ka-achop daw. Mga ka-achop, sabaw na good, patostan siya. Pork na po mga ka-achop, katunglas na mong session rin mga ka-achop, kuwanto, tinolang manok, karon pork sabaw. Say, pangalan niyo Wata Alright? Ha? Say pangalan. Nilatan na pork? Nilatan nga pork. Ito mga ka-achop. Hindi basta-basta natin plada mga ka-achop. First class na yung mga tirada mga ka-achop. Yan yung foods na ito eh. Murag. Di na siguro ito mag-boxing na yung mga ako. Ayun yan. Hindi ko mag-boxing mga ka-achop. Pasingot. Hindi ko magpasingot. Hab-hab. Ayun. Ano yung mga mga sagbot-sagbot mga ka-achop. Cabbage. O ang rice cooker. Alright, charan. Mga paraphernalias din mga ka-achop. Alright. Interest busy pa ito ang amigo dari si Wata Alright. Karon kuan ko siya, balik ko siya kuan ni boxing meets. Dugay naman siya wala na kuan. Tong last na matong session, wala man siya na kuan gud tan-aw ra. Karon last na takot na magtiyan gud. Papaya tadi mga ka-achop. Sige ra tagkaon kay quarantine. Alright. Lawi, tawag. Kawan ka-achop mga wala siya mga ka-achop. Kaning walhon. Round 1, fight!
Magiluyaw ito ra. Wala. Okay, tari na ikuha na may asa ako. Mayat si Wato, si Kono, ruli ba? Mayat ya Kol. Grabe exercise mo Kol ba? Tubig. 64 minutes lang stop. Oh. Yung semento. Good. Kayo. Sige, jogging. Sa oras tungan mo sa jogging, way undang. Undang lagu ngihi. Si Coach Wata Alright ang nagkuhan kang Busuruli. Ibu yung giluyaw at alright ba? Ibu na gituyo ba? Kasi nung minute, pinod yung 64 minutes. Laksa, Kol! Hangin sa... Laksa siya, sa relax. Coach Wata alright? Always ako kay Coach Alvis ang subs ko. Okay. Shoutout sa mga kachok. Shoutout na to dira si Uncle Tibbs. Shoutout sa imo Uncle Tibbs. I-visit ninyo iyang channel o i-subscribe mga kachok. Shoutout dira kang Pia Cons Animates. Howd kayo sa mga animation. Gusto mo mga animation mga kachok, visit na ninyo iyang channel. Subscribe, palihog ko mga kachok. Shoutout po sa Kuya Edwin sa Boy Rakitero. Shoutout kang John Mel Labayo or Mel John Labayo na taga Sambuanga. Shoutout. Visit niyo yan channel o i-subscribe. Daghan kayong salamat mga kaachog. O kinsa pa man atong shoutout. Shoutout sa inyong tanan. Wash out. Watch out mga kaachog. Watch out. Shoutout po kang Sis Teens, kang Marie Chris Teens Galio na nasa Saudi Arabia. Shoutout sa inyo. O palihog i-visit niyo iyang channel o i-subscribe mga kaachog. Daghang salamat. O sa ako ang igagaw nga si Jel's Little Kitchen. Nindot yung mga baking. Visit niyo yung channel. I-subscribe. Sa akong igagaw isa nga si JX Tumamak Moto Vlogs. Visit niyo yung channel mga kachok. I-subscribe. DJ C Vlogs nga nasa Cebu. At Chup kayo. Daghang salamat. Team Sweetie Vlog, kang Liz. Shout out dra. Visit niyo yung channel o i-subscribe mga ka-atchog. Sama sa inyong pagsuporta sa akin. Dagan kayong salamat. O kang Sir R2 Photos and Videos. Shout out sa mga dra. Visit niyo yung channel. Makala na siya mga naglaag mga ka-atchog.
mga climbing. Kadamo po ni siya og Sir Joy of the World. Shoutout sa imo o daghang salamat po sa inyong suporta sa ako mga amigo nato dira sa YouTube. Kang Byron Cons, kang Philip Drums, i-visit niyo ilang channel o i-subscribe mga ka-achok. Kang Cell 20 OFW, Happy Cecil. Mayo ning boxing sa atong lawas mga ka-achok. Pa-exercise yun. Alihok yun tanan imong lawas, pati mong nahuna. Mana among boxing meets mga ka-achok. Sunod na pod. Daghang salamat sa inyong pagtanaw ug unta nagustuhan ninyo ang atong video karon mga ka-achok. Ayaw mo kalimot og comment, share, like ug subscribe. Ug ayaw po nyo kalimti nga pindutot ang notification bell aron updated mo sa akong mga umaabot nga mga videos. Daghang salamat mga ka-achok. Hangtod sa sunod. Bye-bye.